Na-excite. Okay na mag-video? Mayong gabi, idol. Ano? Edgar Sabado? Salvado. Ha? Salvado. Salvado, dili Sabado. Murag Salvador. Salvador, walay ar. Salvador. Ay, salamat. Salvado. Kung napay ar. Sa screen na nato, nakitaan kita na niya na diri. Ay, sa buol. Lingkod, pwede ka maglingkod. Pwede naman buta yung cellphone, ma'am. Ikaw si Ma'am Vivian, ma'am? Vivian. Ma'am Vivian. Pwede Ha? cellphone niya. Oh, Vivian. Dili, Vivian? Kinsa may Vivian? Yan, nakontak na ako. Wala may Vivian. Ha? Wala may Vivian dari Wala? Tanaw ko kung nakarecord. Naka-record na. Gani, gani no. Okay na ako ibutang sa YouTube na master. Ay, manda dyan. Abo. Okay. Ayan. Nakarecord ba? O, naka-record. Naka-record. Oh. Unsa may gibate mo ron? Kanang murag. Okay, karon medyo wala may sakit karon. Oh, wala. Ay, Nauli ano dai? Dili yung bang ano murag. Naulian dahil. Presyo dai. Hadlok tingali pa kilo. Kanang Saka ko saka. karon niya. Diyan na ko ay pressure mo. Ikat ka saka. Aga ko pressure. Gamay lang. Mas na natin. Gani nga sa Parang spear good. Dugay na lang yung gibating ko ang Sakit ni. pastilan. Kini nga sa akin. Wala. Ah, dito medyo. Kini na ano? Oo, murag gahi. Aga. Kini to nga. Kani murag sa ubos gamay. Nagapon mo no kanano? Oh, dito sa gitna. Okay, sige. Hinawalan gamay. Pura chicharon. Wala lago to kan. Sakto kan. Ako may opening nga nito Closing. closing. Matingo kan. Ay, Ay, matingo. oo, tingog na. Tingog yan. Put shoulder na siya. Ay, uy. Aray, sakit. Kalamit na. Murag isa. Saka ano oh. Saka. Saka. Ubos gaya. Oh, basta na tension sa mga frozen shoulder mo na siya. Tension sa rotator cuff na. Lagi. Pila na may ito yung ibate? Ay, sakit kaya murag. Kalit na murag na ano. Uy, pila na katuig daw. Ay, mga tulo ka tuig mo kaya. Kaya na rin eh. Gaya. Pabalik-balik mo na. Pabalik mo na pahilot. Napahilot ko sa ano pero waman na ano. Oo, may nausong. Waman na ano. Sila ka kuha. Wala. Inhale. Isa. Nay. Tulo. Wa mo saksak niyo. Isaksak. Isaksak na yan. Umay sa kanan. Ah, wait, kuha nang ban. Nakarang extension wire. Oh. Isaba ra ba kay na? Eh. Kuha to yan. Yan ang gamay. Oh, sakit. Sakit. Pero Sakit ka tas. labi na kaya ano. Kana mo na pinakasakit na. Na, yawa No. Muna rin na tayo. Okay. Ganun eh. Dali ni. Number 3. Dali ni din. Control. Okay, 1 2 3 lang sir. 1 2 3 sa 1 One. 2 3. Last one. Lagi. Kalami. Pastilan. The last one. Ganahan ko basta diha. Mana ada yan. Okay. Kana kumuta sir, kumuta. Kira-kira. Kira kamot. Basta dia number 3 ganahan ko kay sinigana mamutingong kita dito. Aray, kita murag. Ha? Yung ano? Mo na frozen. Sige, relax lang kamay.
Sakita, oy. May sakita eh. Ay, Ah, maura man na Sakit, ini ini kahuman kausara. na kay wala. Oh, bu. Ana, yan na. Ini kahuman na sakit wa na. Muna, magulgul din siya, no? Masahin. oh, sakit. Dito ka sa tension na diri oh. Tagay ko pinakalaw ng ginawan. Di ayaw pa nukot. Ayun ah. Ana, Tingog. tingog dako kaayo. Ala ko. Di na sakit, no? Tingog boto. Sakit niya. Ay, Okay, final ko. Alexa, number 4. Na, mato ni mo na sir. Ginhawa. Ginhawa ra. Ginhawa bigalan. Ana ra siya. Ya, ayaw og kanang utong. Relax lang, ha? Tanawa sa amin. Ato tanaw sa amin. Ya, ayaw Tanaw sa utong. amin, oh. Relax lang ni siya. Relax ka lang. Ay lawa imong naong sa sapin. Sa siya. Ayaw utong. Ilang gusto nga. 1 to 3 lang. 1 2 3. 1. Oh, tuwagi si. Ayaw utong siya. Ginhawa lang. Ay to. Maduha. Uy, dako katong tingog, oy. ay ko. Ala ka, nabali. Okay. Manay tension sa mo rotator ka kaya naghantang nag-stack na dapita, no? Anan dire Mo ra, gungol-gol. Ah, Di way kusog usahay. lagi. Sakit kayo. After ni wala. Yun sa yun Ari- sa ari pikas. yun sa mga paghilot. Ay pikas. Anana ra, kanang ina pislit. Sig na balhin ba ini? Pislit-pislit. Relax na. 1 to 3. 2. Ay, to ako gamay oh. Dapat tayo po daw. Naapoy tingog mo. Ay, gamay. Pero mas dako to dito. Dire may grabe. Ito yung grabe lagi dito. Check ko ha. Sakit na din na. Ah, Di na kaya no. Kini nga side, di na kaya. Wala na. Kana wala na. Yun diri. Kini na lang Oo, no. Kini murag na gikan ano na. na Wala tayo siya. murag nawa. Oo, kana Murag nagkuan may blood, na. may blood na murag na yan. Ora dagan-dagan no. Oo. Ah. Ya kini siya kay mga cause sa high blood. Ayan. Oh, diabetic tanan kay ano man eh. Hindi Tensyonado makadagan ang mga dugo, nerve no? mo, di nakakatug. Ana, komplikado. Di lagi siya makatuog. Hmm. Huwag di mo siya katog. Basta ko. Pag usa man na kanang ana, plus factor man na kana matugan na ana. Kaduha ka na atong paginaron. Lagi? Sana na siya. Katulo ka na atong trabaho, kanang hilita ka sa bukat. Ana, katupat aircon. Sobra pagkakugihan mangud ni bisag unsa ang pagbadlong. Ikalima ka ng pagkaon. Sige kasaba, kasabaan sa iyang mga anak. Kape, usa na siya. Di man nahulong. Dako na contributor ng kape ani. Ayan. O alcohol, usa na siya. Soft drink. Sus, kinahilig ang kape na. Oo, bisag usa Dili na- mabuhi og way kape. Hmm. Ano, So, kung na kay nani, di jud ka magkape. Pero kung wa na kay nani, pwede na ka. Okay na. magkape. Oh. Mana i-rehab di siya for 15 days. Ayun. Hindi Finishing. na ako magkape. Hindi na. Magkape ka. Kape og boli ana. Magmauli yan. Buwa na dire ba? Panay. Okay. Finishing Finishing kalima. na. Kalima. Wala, gamay na lang na sakit na. Buwa. Kaya relax na siya, ay lagutong. Wala, di na kaya sakit. Ay. Wala na. Last two. Last one, inhale. Last one. Ay, to pa din last. Kita uy. Congratulations. Kuto. Okay, check ko ha, kung sakit pa ba. Hindi na, no? Wala, murag Oh, basta bigong naapa Okay na. binahan nga po. Ana, nagaan na. Adul ni bigong. Wa na yan na mo di ana. Butangan sa lahat ng likod. Ana. Okay, arsahan na. Ugoy, ginoo ko. Pasti na. Tagay kuhan ka Ugoy. sa ginger pass. Huwag ka nang sana. Tangan ni kay kadaghan na ba ni luto? Duha na mga diyayang taga-ano dito. Ha? Duha na diyayang taga-ano. Kamu una si Desi ano? Mas maayo kaya ang Kamu, ano daghan po siya ang diyan? matabangan. Mhm. Lisod Daghan ko kayo. sarap. Buhat ninyo. Grabe kayo. Lagi, di mo tampang eh. Mhm. Di pa gani ko kaya ka rest ko sa'yo. Niya, nakasugod ko sa'yo. Pasti na pag-ambot ako, saan naman tao eh. Daghan na kayo tao. Grabe. Duha. Daghan kayo. Ang barya namin mga nabukir na ito na hangyo. Tapos Ugoy. hindi, kurinta gani kapin. Ugoy. Pasti Ya, ang na. akong limit, 30 rabia. Unsaon na lang ng 40? Daghan man sila gani, Unsaon naman ka unsaon naman mo ninyo pagkatuog? tag alas 2, alas 3 na ginamatuon na mo. Yes. Mo rang Mao na mo masugod ginatuon. ba alas 11. Alas 11. To
Oh, pun me. Kailangan Agag dito Yeah. to. Wala, mo na pahuway gin may 6 clients kay Agay, pahuway, gid mo, kaya saan na lang, ginawa ko. kung kada unom, pito na pahuway ko kay sakit ay. Ngul-ngul kay kini ako naka-frozen shoulder na kaniko. Nagtrabaho. Ay, Ay, Sige, kulog. Okay. kusog ni. Ana na pud sa hawak. Kulog ka. dapat. Dapa. Dapa ko. Dapa ka. Tungod yung trabaho eh. Pare. Akong kamuto yan. Nam na. Ginawa ko, sura po, no? Magkilutay na lang mong duha. Sabi, Puli-puli bitaw bi. magpuli-puli ba? Pagkapoy na. Kapoy na. Pastilan. Pero pasalamat ang buhol kay daghan og natabangan. Kina, salamatan Yo gyud. lagi ya, ay ba magyaw-yaw pa diha kay mo na yan. Salamat Di kaayo makiter. gyud. Tama na. Relax na ha. Mag-listen po dili ta strict sa atong implementation sa atong ruling kay makanad man. Kansi man kayo ang mga nagpaabot rig dugay, Lagi. kadlawon pa ni mo sila mo ri rag alas 4 hapon para mo Wa dili pod fair na niya. dili fair. Mm. Kay mo na nagi ko cut off, mo na nga tanan mga appointment cut off ganag alas 3. Kay sa hira po dog kamo nga kon nag-antos magdugay diri nagpaabot na sila ri rag alas 4 niya Lagi. man kitiron diretso. Lagi. Niya porket kay apo. Salamat. Ikaw lagi si Ma'am Bibian, ma'am. Uwi ko bibigyan mo rin ha. Lagi. Ngano ko. Ikaw lagi, ma'am. Hindi ko bibigyan. Dili ba? Balisa. Ha? Banisa na banisa. Hindi ko bibigyan. Lisa? Gusto ko bibigyan. Kinsa dito na kontak na ko, ma'am? Sa PM. Ah, si Wilden siguro. to. Willing siguro. Well, Wilden. oh. Di na ka na matabang na ng mga appointment. Halot ka na kada post goal, dagay ka appointment. Matabang. Yes, baby. Siya ko lang. Hindi ko Ato ingin sa- mo ha. Takilin. Hapdos pa. Tapos mo kaya. Okay. Ito Sino ba? Kalitan. Ha? Inhale siya. Lora. Pikas. Okay. Hapdos. Sige, sige lang. Sabihin na kay Kalito pikas. Tapos pa man na kay bago pa man. Sabi ko. Relax lang ha. Gihayang. magtakilid gani ka ayaw kuan ha. Ayaw pag ana sa ulan ha. Dapat magtakilid kay pailaw mo siya sa ulan. Kay Utak ko magtakilid ka. Ha? Ayaw yan na kay mo na mga kusog-kusog. Okay. Dapat yung magtakilid ha. Ano? Kanang ilawom sa ulan. Ilam sa ulan. Ayaw ipababaw sa ulan. Hindi ayaw. Dapat yung mga kamot sir. Sa bilaran mo, manimuli mo. Oh. Sa buo din may ma'am. Kung tatay bilaran mo to sila. Ha? Katulad na madur ganiya. Kanina? Kanina katong sundan na mo? Dili katulad na madur ganiya. Ah, nagreklamo? Ano man? Iwan naman ako dapat ta. Ah, kapatid mo lang. Sa bilaran to. suntok suntok. Ah, di nagreklamo. Abot sa lubot dapit. Pila na lang? 7 na lang nabili no? Awalo. Sus, napay walo. Pastila. Puntag na na ba? Ah, Mo? kini mga 2:30 kini mo man. Break ko po man eh. At pila naman, sobrang mataon nung. Sobrang na. No. Kaya naundang ta 18. O 17. Isais. O 16. Ano sir? Facebook ko naman. 1, 2, 3, 4, 5. Lima pa na. Ano? Sakit na eh. Ano? Ano? Wala na. Ano? Okay. Dito. Ay, salamat kay Nasi. Karere. Mas Magic. ginoo ko, thank you, idol. Kinaidolan, pastilan, ginoo ko. Kamu na problema na ako kay dili may matog, ma'am. Tungod niya? Ano ba? Oh, may sakit kanunay. Dapat ang tingin. I like one ha. Atras. Ay, ito lang. Relax lang, dikit lang tail, dikit. Hangad kamay, hangad kamay. Hangad, hangad. Relax lang. Sadlo kag ba kabuhi. Kan.
Nasa na? Okay, saka ko na yung Wala mo po talaga. Kaya ako mo. Saka ka. Ayun. Ay, naitaas na, Buha ka salamat. talaga. Wala. Maglisod mo na siya, itaas ang kamo. Nari ba yung kanto? Check ko. Hindi ko awas na. Okay. Gina. Ano? Hawa. Congratulations. Bangsa. Base. Murag, makina na overhaul. Overhaul Overhaul sa makina. Ya, kena siya para mawahay mo ang take care lang na yan for 10 days ha. Kini. Anyway, over the counter man eh. Ang sama na. Vitamins man sa nerves. With paracetamol, no? Dulo neurobion. Okay. Kana siya. Once lang, no? Once a week. Once a day. Once a day. Ayaw sa pagkape. Every- Kape sa ako. Bawal sa kape mo. 15 days, not forever. 15 ka ano. 15 days. I-rehab lang na siya. So once mag-rehab ka na, so no coffee, so green, so ka na cold water. Especially meat. So, vegetables lang yun. Green leafy vegetables. Oh. Huwag ka ng isda. Wala inununan ha. Ay, naku mo ay among isudan ganina kay lami tung Okay ra mo inuunan. to kaya mo tumay. Paman mabira. Kung dira. Kira mo to Eh, kaya kini siya na. Kira? Humok pa magay mga ligamen sana. Ano dito ka. Sunlag acid na siya mo nam ne. Oh, kay humok naman siya. So dapat wala sa sa. Bro, pwede ra ko dugo kaon ng inuunan kay duuro ang pud mo. Kay bilara. Ay, apa. Okay na. Congratulations. Picture na lang. Wala ra pagpa appointment na re. Salamat. Adyo. Allah, oy.